Yon! Welcome back to our podcast na mga namino karon sa Spotify. Dagang salamat. Yes. December na, don't worry, among promise nga pang regalo sa inyo sa among mga solid na mga listeners o mga viewers sa YouTube. Hello sa inyong tanan and nindot kayo ni siya nga episode. Welcome back, Attorney Drew. Si Cons na lang wala na absence ato. Oo. No? Drew, kabalo ka, Attorney, last na mga episode, dali ra kay na mo gihuman 20 minutes ra kay walay bright sa konsogi. Walay ganahan mo istorya. Walay ganahan mo istorya. Walay hinungdan ang mga istorya, walay connect so giundang namo. Gitry na mo si Sam pero wala gyud. Pasensya na. Alright, gwapo kinitong karon ganahan kayo karon kaya mo gining giapas kay pa Christmas break na ra ba tapos well karon nag-record me first day of December. Okay. Tapos December, guys. ikaduha naay bag-ong product nga lechon manok og liempo nga nagbag-o lang gyud naghatag sa ato. Abi na ko ang pagbasa ni kay kuan kanang Zagi. It's Zugi. Zugi! Relatives ni siya sa Boy Zugba. Yeah. O, tino. Wanda ang iyang manghod? Iyahaning ang bangod sa Boy Zugba. Anak na ni. Anak ni Boy Zugba. Na siya'y Sugi. Na siya'y lechon. Sa una, kuan lang daw ni. Kanang lingaw-lingaw lang. Family lang. Tapos, ginaluto nila sa Kinawi ang Blooming Farm. Then eventually murag okay ang lasa, lami kayo. Pwede pang baligya. Oo, so karon nag-trial sila karon first day. Sumunang nani ang Zugi. Yan. Tungod kay promo ni siya, kung tanaw ninyo, naisagol shampoo. Blackening shampoo. Blackening. Oh, gusto mo na ni? Ay, grasa. Siyempre ko niya na yung sausawan. So, karon nag-open sila silang first sa diya sa may, nakoy ko Zone 5, Kamansi, Ipunan, Fronting, Westfield Subdivision. Uy, dola sa mo. Dora. Dola sa So, mo. Zugi lechon manok. So, na sila promo karong adlaw. Pero di naman, madunggan ninyo ni, humana ang promo. So, amo lang i-post sa Facebook, promo, buy one lechon manok, get one free 1.5 liters Coke. Yan. And second branch, di ay soon, brag next week nata ni, sa may Tomasaco Corner, 6th Street, Nazareth, Cagayan de Oro. Next week. Next week ni siya. So, pwede pagyapon ang promo kay... Pwede kung next week ni siya. Para sa mga dugang detalye, na sila yung Facebook, Zugi, Z-U-G-G-Y, Litson Manok. Yeah. Zugi! Zugi! Uy, gwapo nga jingle, no? Zugi. Pero ang ilang gipadala sa ato, Litson Manok and Liempo. Sige nga pa-open nga para ano. So maglaway na sa niya itong Hugot na kayo. Nag-imot kayo. Pag na-open na home. In fairness, kasarap. Ano inyong favorite part sa lechon manok? Nga kanang inyong gaaway ka lang. Kamugi una mo grab. Breast. Thigh. So nang thigh galing? Kumanang paano? Ako kay Bat. Mo tama. Actually, kuha na siya, Bat og time rag. Barag usa na sila. Classmate na sila. Mo bitaw gipangutan ako anak. Si River Jan, akong second son, favorite gyud niya ning chicken. Mag-away gyud maning tama sa lubot padulong sa kuan. Yes. So yun siya nga, daddy mo kaon di kag lubot. Of course, kung love yun nako. Kung love yun nako, mukhaon kong lubot. So sa itong bagong kasal, mukhaon ba kag lubot, attorney? Dili mo ka na eye hair. Programang ito ay regular SPG. Sana, lechon manok mo itong kasabot. Lagi. Actually na may buhok. Naiusahay ka ng dili kayo sa maluto. Pero Wala ka tarong og kuan. in fairness karon walay buhok. Ikaw, Sam, kano sa kalas nakakaon og lubot? Kano sang last? Aminin, bisag dugan na mong bulag pero nakailaing lubot. Promise. Sa manok. Manok mo, galing Manok man istoryan good. Uy, sige muna before sa atong ano ha. Tapos today pag yun, sus lami kay itong kaon. Dili pwede nga di nato ni itapik yun karon. Yes. Ang panagbulag sa Katniel.
Sa walay bahar-bahar ato ning istoryahan for the next 30 days. 30 days, no? 30 days. Classmate sa CV. Kasi doon sa Siben. Sa kuan kay way bahar-bahar. Unsay atong panaghap nganong nagbulag, unsay problema. 11 years 11 daw, years. Brad. Dagan kay mga haka-haka, dagan ay napasanginlan. Nanay mga kuan tungod sa tutoy ni tungod sa tutoy ni Catherine kay Gamay. diba, kay gamay ra daw. Karon na napoy ng gawas nga gamay ang gamay Yamagers, ang si Junior? Atonera Sus, ni Daniel Padilla. Magmatter pa gid ng size or manlibak na din mo kay nagbulag na na mga Napay ko nga bayot daw siya. Yuya kay Oo. unumdumi Rostom Padilla o nadamay dagan na kay collateral damage ani so mo na problema pero ang ako sa diha Babasyak na lang. Mao. Viral yun. og syempre nagiuban nga wa gyud kay last kinsa din na si Katniel mao lang asa din mo gibutang ni Lord Abi ba na ako Kailangan kag plato. feeling na ako na may platito diha feeling na ako borabag ka lang sila na biyag yun ang natitirang love team na kanabang kani solid na Solid. gilibay kay wala naman to amog yung dili sa una katong grabe pa kainit ang Katniel versus Nadine Lustre og si Kwan ba sa Trila Sona Liza. dili si Nadine Lustre og si Kwan James Reid unsa to sila Jadine JD. versus Katniel Jadine yugo Yes. Jadine ko sa una kay walay barbar way arty tapos kung lips to lips pag chula Pakala. di ba ang Katniel lugay kayo ang Lugay mga kayo. movies Pila pa ka movies ang nila ba? Nakarelate si Sam. Dili man hula man ako. Ay. Tatoy ni ha. ang Katniel sa una dugay kay ang lips to lips dili pre sa kuan pag ana sa on the wing chula pero sila po'y una dayon nagbulag mirisi nila kajot lang kaunon sa nako niya sarap Nagsami-sami na. lo sarap Unsay lasa? Lasa manok. Burag yung siya lechon manok ay. Kabalo mo, the best lechon manok for me is juicy. Lami ang unod na ilasa, juicy sa sulod. Kaya usay uban mga lechon manok. Lami na siya, pero pag abot sa tunga-tunga, wala ni sunop ang lasa. Tapos namalapag yun, mura og sisam. Ngawa na yung relasyon, namalhan na mga igala. Kakabastos gid ko barely basta na ata ing ani. Sala kay Why Love Life. Silang atangan po nato na istoryahan po nato na pohon kung maka-love life na ka. So tangi gini ni Paminti, kano sana may tabo ang pagbabalik love life. Okay, so now, sa Wanay Barbar, why nagtinang mo lami ang lami ang limpo. Meron po. Ta in fairness gibutangan og kuan bana. Sa una remember ko no, ang original man gid na mga lechon manok. Kuan man gid bay ka namang yung banana leaves. Tapos nausap na din to nga nag-foil na rin. Ta siguro baka nahurot na ang mga saging ato nga mga Star time. City. Yeah, ayan na limpo. Ibalik na nila karon kay kakahurot na sad ang foil. Nagurot na ang foil. So wala na si Digong, nahurot ang foil. Kato magong pagnap si Tatay Digong pang presidente, Abunda ang foil ato kay magamit magit sa sakto. Karon kay burag balik bisyo na po ng mga tao. Gakahurot na sad ang foil. Mas ganan ko ani. Wala lang sa. Makon ako ang Dami kayo. mga lamas na siya. Yeah. Nito. Yeah. Malasan niyo na ako. Sige, para di ta magyaw-yaw ani be. Picture mi niya para pang ano. So, well marinated. Dami na siya mas Well marinated. Zugi. Lechon manok at iba pa. Cholo. May marag. Ako na kay ang pinakalas mo nga part ako nakuha. Medyo gahi na siya kaya medyo bangon. Pero lamit siya. Kita mga taga Cagayan de Oro, we really love chicken. No? Chicken lovers mong gikita ba? Ako, sinlabar siya. No? Kanang kuan gikita ba? Kung ikaduang anak, yun. Wife lovers sad po. Kanina. Sige, kanya-kanya tag-assessment ani. What happened? So, well, number one, ang nigawas ni Boto na ang nagbulag giday sila. So, to say, na credibility si Christopher Min. Si Ogie Diaz. Ogie Diaz o si Christopher Min. Kasi nga tigulang na nga mga chismosa ni sila. So, na credibility. So, naduga ang ilang kuan. So, kapag sila na mo istorya, na ikatuan. So, karon pressured na karon si Kim Chu. Kim Chu, ipagawas na. Pero parang malipayon si Kim Chu nga sila. Anyway, so again, ani lang, simple. So,
feeling ninyo what happened? Ikaw, brother, at siyempre Ako. iyang attire kay Kuan man Reverend Reverend Father. Reverend Father Juanito. Para sa mo, what happened to the Katniel relationship? Ako ana, big factor yun na ang kasumo ginamay, promise. Sumo. So, imagine not 11 years. Sa ako gani 10 years may nag-uyab. Gusto mahala ka. Unyabot mo sa point ana ing. 6 years. Murag magplato, no? Oh, sa 6 years na mo. Pag-abot ko na mo mga 4 years or 3 years ana. Pasugod yun nga year. Ana. Grabe ka mo, grabe nga away, grabe ana. May gani abot sila 11 years. Kaysa yung man sa gumon nagubuhubo, no? Ano? Siguro ang isa lang siguro dapat yun mabatabo sila na kung neto ka dugay dapat siguro nagminyo na mo level up na ba. Kaya kailangan man good sa relationship. Mo level up gina always kay kung dili man good, syempre masuman mo, loyana, out of love na. Yan, mo na diha. Yan na ba? So pareto bro nag-live in kato yung ato, na na itabo man to, no? ay na magkasumog. Siya tong ilason niya kay para kabalugin na siya ngano na itabo. Grabe kaya hugot. Sige, Ila 7 to ilan pila to ila 7? 7. Oh, kato 11 galing na sa imong. Do you think ay nang pagbulag na third party na nag-cheat? Dako nga factor gyapon. Mutuo ba ka sa mga chismis nga na nag-cheat si Koan? Uy. Daw kay sa syempre sa inanak ka gwapo. Bay. My God. Artista Daniel Maka-cheat Padilla. mga nga pangit. Gwapo pa ba ka? Di ba? Dagan nga nag-surround gid siya. Grabe nga temptation niya. Di gid na malikian niya. Ako kanang mga tipo nga kagwapo. Ako lagi na akong misis lagi sinili mo gyapon bi. Kumusunod sa mo karto nakahubot. My God. Ayaw na mga bata bi atong relationship. Please bigay na. Sayang din at least once in your life. Kay sa Ginoo ko sa ako na ning pagkabalo. Pag siya katilog lain ba gyud. At least kung si Daniel Padilla gwapo. Okay lang. At least nakatilog kag lain gwapo. Ano Pag yun. To alpha. Supremo. Supremo. Ba? Mas ula man tong oh my God bay nag-cheat. My God, grabe ka pangit bay ang di ba? At least mga bay, nakuan bay pero my God, grabe sa tito ka. Muradigid ka. Mura na pag just muhil gamay ang samad no ano bang bay naka-cheat siya bay pero grabe bay wa mo siya kapugong ato bay gwapo kay bay cheat. Mura pag okay. Hoy, dili sa nang gina-promote ang cheat. Dili sa gina-promote na pero Disclaimer. Disclaimer. Sa para nimo nag-cheat. Na-cheat. Na-cheat no. na-cheat no. Di, kasi siyempre ano, sa pila ka years, sa pila to? 11 years. So, Siyempre nasapon ba ni feeling nimo? ano lang kayo, dili ko. Nasapon na bulabo. Kaya ko one-sided dapat kaya ko mabase ko sa mga comments, sa mga panggawas. yeah, No? yeah. Pero, siguro, nasapon. Nasapon no. Pero dili actual gid nga nasapon. Marag, true ko niya. Do later pa akong reaction pero agang dili ko motobay nga si Catherine Moy na lost out of love tapos pa na siya. Dili. Na, ang babae kasi lahi ra gyud pag the more longer ang in fairness Oh, sa the mga more babae, longer. sila mas attached ba mo mga girls. Tinood na siya. But the percentage nga kinsa ang nakuan mas dako gyud gyapon ng Ang percentage lalaki. sa lalaki. Lalaki gid always. I would always say that. Okay, kani. Ayun. Ayan. Base sa law. Luog duha man guni si ang nakalami mo nang malipay ko nga actually wala ta na sa aning vlog pero amo gising Gipani gipani. gid. Ani diri please. Kailangan og kuan something unod ni among episode karon. So si Drew is technically on sa balaod and on sa side pod brad sa Biblia because siya manggi dawaton itong kamatuoran siya manggi murag religyosa sa ato diri ang mga igala. Okay, sa church man gid siya. Neryoso man ko. Ha? Ga-church man ko. Sa una. Nung ga-church man ko. Sa imo ha, pag kita nimo gahapon po nimo na ibawaan. Oh, gahapon mga 10 na. Dugay na kayo. 7 siya nag-post. So unsay mga initial reaction nimo on the breakup ng mga istorya? I agree with Sir Juan nga siguro nag-cheat si Daniel and then si Catherine murag nahatag na niya tanan ubos na siya wala na yung nabilin for herself. Kanang may nga nangawa na nabilin. So mo to nga kanang napugos na din siya nga mo give up. It's not that she doesn't love Daniel pero kanang kung kami mang good Kanina gililit na no. At ito na naman mga babae. Muna yung dapat na ibig babae gid. Mo nang tama ka nagi babae sa to para di ta bias nga kaya ang babae mangguligon sila nga taas mi og pain tolerance. So we do not give up immediately. We don't give up easily. Kung feeling ninyo nga kaya pa ning i-resolve. Oo.
And then Or 11 years is not a joke, ha? Oo naman. I think kanang siguro kaplano na sila nga mag-settle down pero because these things happened mo nang Or maybe they started very young, sad. kana sad siguro. No? Simple. Oo. half sa imong life, Oo, tama. nag-uban mo na nga tao. Kaya buta to 24 siya or sabang. Oh, yeah. So, Half 11. of it. So, mo to siya nga kanang gihatag sa 11 years, ana biya siya sa iyang post na I don't want to lose myself in this industry something. So, ang iyang pasabot ato is that porket naami sa showbiz and booming ang Kathniel, dili pasabot nga bahala nagmawala ako ang pamuot tungod lang para makip ni siya nga love team. Dili nako. Murag I've done everything to keep us together. Pero ang isa wa man nagtarong. So yung ano bitaw. Pwede pasabot siyang post. May galing kay nasa attorney. lagi. Grabe, balik-balik. Actually. Balik-balik yung basa. Sige, pasabot ani niya. Ha? Ayaw pa din sunod taron ba? Ay, nato today. Pero tama ka. Because we all know, kami, dugay namin sa ABS. Pag ang love team kasi sa Pilipinas, ingana, yun ba? Nay kontrata, dapat dili mo makita ng ingani, dapat di mo maling sa ingani. Pupitong sa una, sa mga artista sa una, bisag ang real gyud nila nga boyfriend kay dili nila ka love team, dili gyud na pwede mo gawas nga issue bay. Di pwede. Mura kag masuspend ana or grabe gyud Bangga ka. Kay mo man po na negosyo ni ABS. So ang mga endorsement mo daghan ana. So I'm sure karon pagbulag ani di ba ningon pa si OG Diaz na gi-action sa istorya nga ayo sa ninyo na istorya about ang panagbulag kay maybe na yung mga current na mga kontrata or endorsement nga kailangan sila duha. Judges pa. Oo, kung magbulag, what will happen? Ana ba? Remember the time katong Aldab po sa GMA nga nakurat ang tanan nga dili magiday sila ang real. Halos ikamatay nila nga ang real giday ni Main Mendoza Si Juan Arjo. Arjo. O halos na pa yung mga death threats kay ingana kita diri sa Pilipinas. So tama imong gingon maybe berningon na si Katin Bernardo nga tama na ni. Kung akong hunaw-naon nindot magitala ni among dagan sa mong career. Pero unsa na lang puggo. At the end of the day, ako gyapon life. Kasi bisa bang mo yung kang mga Kathniel fans ayaw mo ana lagi kamoy magdulog kamoy maguban dili kamo so kami gihapon at the end of the day Pero nabay love team nga nagpadayon gyapon balag bulag na sila. They tried it. I'm sure they tried it pero Di kanang sa uban artista na ba Wala. dili kay kumuha sa artista. wala na. Wala no. After yun Brad basta magawas na galingan nanay uyab or kwan something ako kani amino na ako sa radyo no sa una pag mag-DJ ka, as much as possible, di ka pwede nga magstorya ka hi to my family sa akong asawa, labi nagnaka sa mga younger years. Kaya dapat isell man nimo nga ikaw as single ka. So, even, samot na sa mga girls, ang dili makasabot yun ng mga girls, female DJ. Kaya magsikog ingon sa nga dili ka pwede yun nga na boyfriend na makita kay maligya mga syempre daghan ba kay mga mag-alirong sa imo ha kay babae sexy imong image so daghan yun. So as much as possible ay pakita nga na kay uya pero namang gyud nakatry ba mig DJ before nga single mom siya na lahi ra gyud sa katong single ra gyud siya. So burag part na siya. Now you know. So pero na ko'y question kanang in favor ba gyud mo nga naay ing ana nga kanang himuon siya kontrata ang mag ani may tabuana kung wala pa kay name walang-wala pa ka wala nabi ka kay manarbaho kasagarag yun mahimo na siyang problem kung famous na kay ka kada bang I have everything naman good for them for example imagine yun silang duha tapos kung nag-imagine ka karon because nana mo na sila mga multi-millionaire na mo na sila karon pero katong when they started na wala pa imagine na mag-audition lang kang artista tanaw lang ko ng mga PBB pila ka tao ang gusto mo sulod sa showbiz everything pag dili ka maka-experience you want nga naa ka appeal ka diya but eventually pag human na po nga medyo okay na pag matagamtam na nimo ang rurok sa kasikatag uban pa then feeling nimo okay na ko then mo na siya ka I'm tired of it so meaning to say ang tao nagyud sa asumhan or nagyud yapon sa ingana so pagsugod pa okay ra gyud ingana nga sige ingana ta kay lami kayo keep coming mga projects so mo asenso ka madato ka pero karon nga feeling nimo nga I can stand alone burag kaya na nako in fairness ba ni Catherine katong day
when she started nga nagkuwag movie nga wala si Daniel, medyo ga-flop tong uban. Then hantod nga nanatong hello. Dawat na. Hello, love, goodbye. Hello, pwede ra gid nga wala si Daniel Padilla. Nananay uban mga movies niya, teleserye nga wala si Daniel Padilla. Nipatok naman siya. Tinod. So nganong mo kuan pa tapag when you reach maturity sad, mo na nabiya kang nganong mag-manage, anong na pa may mupaksi sa akong talent. Anong na pa may mag-manager, ako na lang mag-manage akong self. Anong may exclusive pa mang ako na lang mag-deal. Which is mo magiging naitabo sa mo. Ako talent mo ko before ba sa radio TV. Primero na pag mag-manage but eventually nakuha naman nimo ang logic. Ngay nga nion radi ay. Then ako na mangayo mo mag-budget ng kuan mo tigbas o na sila nga. I could, direct na makakuha. So, murag part lang gid siguro kay murag kung gusto ka mga musikat ka dapat na jud and because lagi kita sad Pinoy mo sad tabay dili pa sa Korea ba nga karon lang nga project love team mo pagsunod sila na pod kita dili man kita pwede nga pag karon tapos pagsunod sila na pod ni James Reid dili na mo patok sa ato sa Pilipinas mo bitaw dagang kay na offend ana sa real talk ni kuan di ba Liza Soberano sa gawas kato na sa interview sa Pilipinas dili gyud kita sa Pilipinas mo ginang tinuod pinakauna mo na gyud na tapos nag-expect yun sila nga kamo naging mag-ubang kamo gyud mag-uyab bisag malink lang ka sa uban mag-date ka wala na dako na kay na siyang away so mo na gyud na ang showbiz ba so mo nang katong nag-offer si Ina Raimundo ako wala gyud ibalibad gyud ako gyud tana gyud ang leading lead ako natana gyud atong sa katong Scorpio Nights to o katong sa sobra-sobra labis-labis wala gyud ko nga please dili ko gusto nga gwapo man ang offer so ayon na lang kay di ko gusto nga broken family so muna karon ang akong Ina Raimundo ang ako ra yung asawa so every night just Scorpio Nights to me karon sa wala tama na cellphone wala na ready na ko na cellphone na nabuan on sa karon sa so nagbulag mga dagang 11 so sayon ra kaing 7 years unsay assessment nimo kabalo ko sa mga na-affected sa Katniel fans unsay imong masulti silang panagbulag Kuain actually affected kay ko gabi nakahilak gid ko as in emotional ka why man bura ba nagide nganong medyo ka medyo tungod kay fan ka or medyo nasayangan po ka sa duha man gud na you're really a solid fan silang tandem or naiuban affected because burag sayangan ba as a couple ba nga sayangan no after pwede ra gid magbulag gid ay wag gyud forever siguro kay though na bisan na ko idea lugar na dol gamay ingani gid ang showbiz nagikuan gid siya showbiz though hindi ko nga nakama showbiz nga pagkatao okay as a first one ana lugar I think ang ilaha mang yung love team sige whether scripted or not like kanang kuan na gid siya kanang gi-fantasize siya too much. Okay. Gi-tolerate nila ilahang fans too much. Kanang we are drowned to that fantasize bitaw nga thing kanang sila imuhang murag role model at kanang imuhang ambition nga untaing ani murag relationship goals nimo actually hindi ba pwede actually so nakain ko nga hopeless romantic na gid siguro ni sa Pilipinas charas na mga tarong nga lalaki di sa Pilipinas mga ipis panglit ko oy napamilaki nga mga tarong oy mo ba aminyo lang ano mo to ko katagalang-galang ni siya karon kulang na lang siya Biblia bitaw pero mao gid siya as in affected kay ko gabi you believe also nga nag-cheat yes nasapon ba nabilar gid ko gabi unsa imong reaction na ingon sila nga gamay ang kang Daniel Padilla unsa imong reaction nagreklamo ang akong ayaan ang nagreklamo man kay katumang katul mao galing akong ayaan nga si Catherine Chika man mi gabi lami among gabi nagkuan man nag-check mo sus lami among chika gabi ang babae may nakakailan tingala man siya man nakabalo ka nga jutes ang kuan na shock naman ang ibiyang wala may reklamo ang kabiyang dawat man ana man ang true love gyud daw bay kay kung dili na sa true love pagtan-aw oh my god gamay bulag ta at least ang mga kanang true love mo tan-aw medyo makatawa gamay pero minsan at least dako kag itlog
Pero siguro bitaw sa showbiz nga nagipang chitan kay mga flat-chested. Malaka lang. Uy, dili, uy, si Bea gipulihan, Bea, og flat-chested. Yes, Nga si Koan. Si, saan to? flat-chested. Gipulihan man siya, di ba? Si Bea ni... Ipulihan siya og flat-chested. Ni Julia, Hindi gyapon tanan ng ano. Julia Pagulat. Julia, tsaday mong pag-coach kang kuan ha. Ala, flat-chested. Si Kim Cho flat-chested. Okay. Kabalo mo. Oo. So, mo to para sa mo nag-cheat. Naagyan. Sumutok. Makita ako Sam. Unsa yung mga kuan mo? Unsa yung guess like pila na nagbulag sa a year na or unsa man? So, pa to, last year pa daw. Last year, grabe yung check ka gina. Hindi grabe nakabalag yun Last year pa. Oo, unya So, kay gipungan-pungan lang kay na. ang kuan silahang kontrata, dapat taman man daw karon. So mo so aya pala. Sa birthday ba yun ni Andres Bonifacio? Yes, Andres Bonifacio, Yan ang very A, inspiration. very A. Naagi something mga kuan ni. Kakaulit ko. Kabalo mo. Naulaw si Andres. Alam mo, Okay, nag-trending mga ang comment na ko na, lami ang zugi ka dyan lang. Lagi kay promise pang Lami, pagya lami. siya. Ikapila naman na ninyo uy. Nga, actually, kanang na-part sa manok diyan nga ng puti na gini ano, di ko gananan na kay feeling ako burag dry, way lasa. In fairness, na ay lasa ni Suno Nami- pang ilang kwan. Tana consistent zugi ha. Sarap. Okay. Now, Pangitan ako. ang ako ang part ani. Pila na ka minutes ya, pila na. 20, happy na 30 gamay na. Ani ra. Para mauman ra talin ani. Una, dako gyud kayo ang lagi tendency nga magbulag di magdugay para basta pareha mo alpha, puro mo mga itsuraan, puro mo ka ng big stars. Why? Puro taas og pride. Munang kasagara ang ending gyud ang kaminyuan sa usa ka big star, usa ka tao nga humble, nga willing magpakaubos or willing nga ikaw ang mo shine, dili ako. Ang resulta kasi, mo ginagawa ng mabantayan, sa mga naging may tabo, puro mo stars, puro mo gusto mo shine. If ever mag-away mo, magbulag mo, I'm sure mo yun din na nga, okay na po ko, dili po ko. Kay kabalo ko na may mo, kuan sa ko, ang ako nga joke sa akong Facebook, di ba nga, mabalak ka man tanga mga itsuraan man na sila. Tanan karong pag-post na sus kanya-kanya na karong pasip-sip musalo nanay galinya nga willing magparamdam. Ang problema kung pangit ka nakasalagma ra kag relasyon nawala pag yun. Ang problema na sa kagaron na pa by next or basing mo na to ang last. Wow. Ana, but kidding aside, feeling mo na ako si Katin grabe kay siya ka star. Kabro na tani ko ang grabe kay siya ka star. So nay mga ano ba kanabang medyo taas ang pride. So ang bagay gyud sila kung kag forever nila is katong technically itong willing nga ako magbitbit sa imong bag, ako imong guard, ako imong driver, ako imong alalay, nara ko sa likod perminti mo support sa imo. Most likely mas dako nga percentage mo na mas forever nila. Mada siguro no kanang ang uban magpili na lagdan showbiz. Yeah, most of the time nang showbiz yun ang Mo may gyud tabo, kada yunan man. kay da man sa willing to understand. Sometimes na magman yung Pero ang problema na pod kung magsugod mo nga uyab mo din na showbiz ang isa. Mula na Yeah. yan na pod ang problema kay. Yan na sa Di naman problema. kasabot unsa ang iyang dagan sa iyang kwan. Correct, trabaho. tama. And I think mo agree sa ko because they started early. Mas bata pa sila then 11 years. Sumugin na magplato. Tak when you gave everything. Mo sa na akong problema karon because I have a daughter. Unsaon ako pagsulti karon sa akong daughter nga ayaw ihatag tanan. Don't give everything good. Please, ang bika nimo ayaw kay ibika gyud. Dapat na sa mga 90 degrees. Ayaw kayo ang mga 180 degrees. Oy. Kay mo ba di ay? Kanang ayaw sa tong kilid lang sa Hala oy. Abas. Oo. But seriously, muna akong kagabalakan isip amahan sa usa ka nanay dalaga no. Nga unsaon ba nga pwede ka ang problema kasi kita tala nakaagi magita ni when we are in love kita ang pinakagayg ulo. Pag in love na ta, bahala na ni kanang ano ba? Ihatan na ako ng tanan. Correct ma. Basta mo hangad na galing. Maigo yun. Dito nagsugod ang tangan Anak, pa anak. hangad naman si Sam. Panapak. Karon. Gikumot na niya ang mga habol. Pak! Dito na human ang tanan. Primero pa, ayaw, sama na, ayaw, no. Pagtandog karon sa likod sa dalungga, dito na dahil nangahuman ang tanan mga yan.
Di ba, nakita isa diri nga di ganahan. Kaya di ba, so masay teacher. Magkuya-kuya, my God. Ulatan ako, my God, sa siya. Di ako sa type. Pero karon nagminyo sila. Nakuha na yung Japon. Kaya dito naman, dapat man ang dila sa dalong... My God, sa una pa tani mo nagibuhat sa ako sa library. but anak yun ba? So ako nag-expect ko. May yung nagkita ko, idol na ginako ni sila bay kung sila pag-imagon. Kaya nalimang ka first boyfriend. Actually. Tapos pinakauna bata sila nagsubor. Wag sila nakatesting. Tamura na ang world. I'm sure siloso pa sila, anak ba? Pero pagbuto ng gagapon na well, they deserve deserve someone na may bago. Question, kung nagdayon sila, like nagpakasal sila, same pa ba gihapon ang kanang ang degree bitaw of fandom mas sa dako ilaha? Kay basi na uban sila na pagbigyan na nilang mga fans ba? Tama. Ako tek ana mo gamay. Mugamay na siya. Kay kuan man sa ila magud karon ilang target is man batanon ana ba. Yeah. Syempre kung magbinyo na mo lahat abot ang level sa mga tao. Yes. Correct. Syempre ang makalit na pud si mo kato na mo mga minyo na pud. Oo. And I think mas dako na ang challenge. Kay lagi they started young. When you started young, tanakay in a relationship tapos in a relationship nga medyo selos-selos. So nakay mga activities nga dapat imong gabuhaton as a teenager nga di nimo mabuhat, magbarbar, magdugay tungod kay kuan. So na-miss nimo to nga part. So timan kana karon si kuan taron nagpabubog-buhok, wala nanay mga pictures na naron nga magrampa, nagparty or kunwari nagwala kay murag rebuild na may mga anak lugar nga mga sa katong iyang nga magazine oy nga ang Yeah, Good Girl Gone Bad. So, yan, pwede to. Pwede. Pero niwang kay siya, na-stress siya feeling ako. Ako, tanaw na ako marag na. Na-depressed yun na siya, niwang kay siya. Pero kailangan niya buhaton. And, kabalo ko nga, mas, prana karon ni Daniel Padilla, mas dagan pa na chicks, masulot nga, dili na kay serious. Para mas dagan ba siya mapilian din. Si Catherine, makita na siya mas non-showbiz na willing nga, dili kay siya mo shine, nga siya good ang mahimong Reyna. Mo na para na akong assessment na ako. But, you know, at the end of the day, ilaman ng life, medyo apektado lang ta, kaya dagan sa tayo mga movies nga nasundan nga, very good movies very na ba? Good. Very good. Ang galing talaga nila sa mga movies na ma-feel yun na itong ilahang mga kwan. Pero, ilaman ng kinabuhi, at the end of the day, mag-away, magbulag sila, wa mangyapoy additional sa atong mga sweldo. Correct. Mao. Mora gyapon atong billing sa kuryente. Ang water district mora gyapon ilang rate, ang sipalco wala gyud. Wala na halt ang mga bayro Dili ingon nga. Oh my God, nagbalik sila. Nay additional 1 month allowance ninyo. Wala ingana nga kay tabo. So mora to. So well, at least ang ako lang okay ra man sad na makisabay mo sa kagulanan ana. But the end of the day, mo continue gyapon ta sa tong mga live. Nagi na yung mga ingana nga mga Move on na gyapon ta mga galat. Talo to silang mga movies ana. Or if ever na tabo na sa inyo ha. No, suppose ingana day nga dili gid ni siya padugay. Ang relationship dili padugay Na sometimes dugay lang pero ang banding brag dili po kayo. Na uban nga dali ra pero grabe kayo ang gugma ana. So if ever nagbulag mo, change gender na lang sa. Basi nga, try lang ba? Try. Basi na pa mo yung na try. Change flavor. Change flavor. Magmuuyan. Boy, naging siguro ko ani. Dili akong pasabot kung sila. Basi gusto sila mo try sa imo, ha? Anak akong pasabot. Ay, Danya Padilla. Moro to, 30 minutes na. Dagan salamat sa Zugi! Ang pinakabag-o nga lechon manok og liempo sa Cagayan de Oro City. At ang ilang mga branches, follow sa ilahang Facebook ang Zugi. Z-U-G-G-Y. Zugi lechon manok ang liempo. Sige na, mga na ta. Kailangan namin rice. Bye! Bye!